Sakyan na mo, layo kayo. Dali naman na. Dali ra. Kurpyo ba ya? Kurpyo. Tigil na may loton. Lata lang kay kurpyo ba ya? Sabi padada pa min puli. Padada pala sila mo uli. Siya? Mawas. Mau asar dira man sa Wala, mo. sa kanya, Sila. hindi ka mag... Gamo, sasakyan yung ikli. Go gani, laton gani mi kay Ulatan wala. niyo. Ulat mo. Agapo mo babak Gani. Asa may importante, masakay tao ang hiloton. Kuluta po, Ah, na po ilotan. sakay na gani, sakay pod kay ngano. Unsa pagkasakay? Sige. Ano ba dali ra kayo kanang pagtakil po no hubang diretso. Anak yun? Ano. O ang pagpaubos. Isa lang gusto ka ang Isa na lang. Mm. Yan, anak ka diretso. Na kuan jud ko na dusmo ngi no. Talanganin, sige diretso. Tidak diretso. Hindi man sila. Dali, lingkod. Diretso. Uy, Mga pila na nakakuhan. pila ka? Minuto naman na. Mura isa ka oras na As siguro. oras na. Dugay mo lagi. Pero tari. Ikot tumilong ko ano eh. Pili mabikuha na siya. Dili. Nay tapis. Sakal do gamay, sakal do gamay. Yan ni. Kay Bunte. maabot man gud diri oh. Bunte. Ayo po taon uy. Ay, tagitag kuan ma ay dambe basig pwede ma kuan dam. Nara umalong. Ano oh? Malaw. Tapis ni mo? Isulat. Yabonin mo na yung mga pantalon. Kapalo lagi mo sa kuha. Namag ka sa Nasa. wag agay na wag ako magbulan. Dili lang sa ubos. Pwede ra man dili sa ubos. Ay sir. Kaysa ulat-ulata sa sila. Hindi ko kulat ang silba. Kaysa Minito sa dili dili kaning man. kuan ba kaning si kaysa bas kay ulat ako diha. Eric Hilot ba? Pare ang Kana sa video. Aniya ako diri silbi. na Eric Hilot. Ina lang sa Eric Rabina, wala pa kabot og chibo, gawas ko. Makatang ko. Yung buwa sabi ko buwa. Taysa. Pareho sa inyo no? Agkay pareha pero pagkaubo dun para sa luto. Kita eh. Kasos naman. Kanis niya, kanis. Kana maghubag. Di bagay. Mga anak lang mo. Daro na din assign. Malita. Dua na kabuok. Dua kabuok. Isa. Dua na lang. Isa na siya. Kaya pinapangalan Isa mo. ra. Ko. Limkuan pa na siya high school ng isa. Honey High school siya. Muna tinoon. Pero pulis na siya malita.
Dahil ito diri-diri o nagawas ang bukog ng patulipo po ng anak ba. Hmm? Gidala dire. Bukog alas 11. Basta was ko ano. Gawas ang bukog ay kausara. Kita na yung Facebook, ma'am. Oo, kaya naga-live ng usahon. Matog, save na ko yung number. Hmm. Itay. Sinunod ko lang ang mga bili ng mga sakit diri. Tanawa sa YouTube. Eric Hilot. Oh! Ale! Say. Ito ikaw? Say. Oh. Ay, nag-uupot ko. Gusto say ko lang. Kita na ikaw? Mapas na gusto say. Liyaran amot eh. Agay. Agay. Lugang lang yung katawag. Lugang lang yung katawag, ma'am. Ha? Lugang lang yung katawag. Agay. Nasa say. Nasi say? Dili ulit ko. Nagkawas kay Shumay to ah. Namay may tusunan. Nasa sa gym. Uli pa mo padada. Hindi pa nada. Ay, ang ilaha padada. Amo, dera sa umawas. Diba? Tanong. Ano na palo diri dang? Dito sa gym. Sa gym. Uli ko tilak ni. Ang bulat at usapan ito ba? Gani man. Palo dito ko. Pila. Ano di 20? PM. Agay. Sakit na kay na lakaw ugma ba? Mahubag na. Ha? Sakit kay na lakaw ugma. Ugwa na di mahilot. Sakit kay na. Ana-ana lang ng butilya oh. Siminto ko dyan eh. Abi na ugat lang. Ano ba na tando ang ugat? Naipit ra na. Ay, ginoo ko. Ugma pa na ipahilot pati na naskita. Amoy Jimilina sa inyo ha? Ha? Amoy Jimilina. Naa. Ang puli niya mo. Niya inikampol na niya. Ang ulo dari kapita. Ulo lang kabuok niya. Kada 30 minutos ng kalat. Tangkag na, 30 minutes, bantayan ko ng time. Nilisa na po.
Uy, yung ugat basta mabikil, no? Nagbuwang na ta. Ikaw na kayo bukog. Ipa niya, oh. Agay, eh. Agay. Wala mo ganyan sa plastar mo na mapasakit ko. Ah. Wala mo plastar yung pag-aanan mo maiwi na siya ba? Sa line ang mga ugat. Pero mabalik naman na. Balik rin. Balik eh. Mabalik eh. Mabalik yan. Ya, ospit kayo. Agay. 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 Sa inom mo lang yung pain reliever. Kuan lagi silikosid. Pwede rin magkuhan. Pwede rin mamipinamik ka. Mana lang kayo naman silukusid. Sirado naman ako. Yan. Tango para sa ngun mo lang. Alam to para ko asal saban sa ngun mo. Resita rin sa doktor. Okay. Palingon ka man. Kuyang mo sa pagkatigil po, kay diretso siya ka ng ubag ba? Para sa imangi, no? Kapag may kakita ka, hindi kami nag-una biya naman nun. Mm. Ay ba, lalong ang kuhan. Wala, dili kabisado ni mo ang Wala ka bakan. mapatumba di eh. Patumba ganito, Naluhod no? siya, naluhod. Naluhod ko. Doon naman, ang kanang lubag na. Murag na anak lagi siya. Batan. Dili kabisado o bugat, dili kabisado ang bakanan ba ano. Yung pagnaog ha. Nakalitan wala. Mo na ginaingon disgrasya gina siya. Gani. Namin sa nga mga tong nauna lahi. Nakalimutan mo na kang kung sa tong kuwan ba. Mm. Lahi atong ginauna. Ikaw, uy, napamanay isa. Gani, pagtikang na ko, diretso hubag. Napamanay isa. Tali. Okay. Yung ka-diesel daw. Mainom daw ako may pinamit. Pwede rin yung namin. Yeah, ibalik pa niya. Ah, Ibalik pa niya dali. kaya din yung balik. Ulian na ugma. Kato ganing bayod ring gawas ang bukog o ano magaling balik. Kung ganahan ka mo balik ko masahapon. Sen? Di. Man. Ay, ako doon sa gabi na kating Eric Hilot. Ah, Na ipit daw ang ugat. pila ka mo? Nya, sakit man gud kaayo. Pila. Oh, padiretso ko hatod sa maos niya. Asa man ni silikosid? Ay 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 ay. Inom mo naman ko Pain may reliever. pinamit. Ha? Pain reliever ka. Pain reliever? Oh, gani Kaya na sila sa kuan, kaya namin pinamig. Pareha. Pero mas kuan ang silikosid. Pero kailangan pag nasing ka anak ko. Oh, dili ka pa ito. Sa ethics daw sen. Makapalit, uy. Kasi likusin. Sige, sige. Silikusid. Kuan daw. Artoxum. Ambot lang ka ng arap sa basta silikosid na amang nang kabalay. Napre abri ron. Sa ugangan. Wala yung mabuka imong ugangan. Ang baka pa ng guduron. Excuse. Agay. Kaya mo ni hubagod. Oh.
ugat man ma. Eh. Naunsa ipit ra na ugat. Ihawa sa linya, kumbaga sa linya ba na amalin siya. Mm. Disalign. Nya ma. Kuan na siya. Gagaling sa Medina mo na. Ihawa lang sa linya ba kumbaga atong sa ihawa sa linya. Dali man mo hawak sa linya ugat no. Naunsa nga pa ko ana. Kalakaw gud pero pila pa kaadlaw. Lakaw na naugma oy. Ha? Lakaw na naugma, magsalig lang ka, lakaw jud ka. Pero kuwang ang pagtuo, Gani. ana na siya. Ampun lang gud nga Lord batak no naganap ko trabaho. Wala gud na. Ya matmutan na magandang Ginoo kung sa atong klaseng ampo. Wa man ka. Oy kanyo tinutanay kabalo biya sa no. Mm. Sige, di lang sa kong trabaho Lord. Relax ako anak. Ang saan? Arcusia daw. 90 Ano? milligram. Dili ba? Ay pag siya wala ko pa yan na. Man naman na paliton. Karon, Karon. Karon, dapat na karon. Yan abri abri ron. Amads, maski pag curfew mas ang butika abri manggod. Sen. Makapalit mi ana sil masking way resita. Makapalit mi ana masking way resita. Ah, sige. Kung makapalit maayo, dili makapalit. Na may open butika dito sa nasyonal. Pero diri wala na. 24 hours na dito sa Mas nasyonal. gitihan lang nato gud mas. Di ka mo na birthday? Hmm? Di ka mo na birthday? Ah, Lista. nangasay gyud. 3 de Mayo? Mm.